Magic pante mo dia for sale. Oh, magic pante mo dia for sale. Ilaw gawa, unsa na baligya nimo dong? Oy, ma'am sir, magic pante, baligya na ko ni. Magic panty daw una di baligya na mga anak magic panty? Ambot lang. Laayan ng adlaw ha. Watay kwarta. Masahiro sa ta. Wa say masakay sto ah. Pisting yawa mo ko. Oh, magic pante mo dia for sale. Oh, magic pante mo dia for sale. Oh, alina magtiwas ta kay new item para to ra. Layo sa burot, dool sa panahot. Magic pante mo dia. Oh, yan ako magic pante mo dia. Kalawgaw di mo ni sila mamalit oy. Ang benepisyo ani makakontrol mo padaghan sa inyong mga anak. Kalakton pa kay istorya kung mugamit ka ni. Di wagi may tabong maborot ay mga asawa. Oh, magic pante mo dia. Enggak, lato-lato ta na. Unsa lato-lato ba? Di mo ko kay bawaan na. Ito na hibawan ni mo di ay. Ana-ana. Ayay ka na man nag-uyab ay. Karon mo magic pante. Ayay, agduha. Sweet pa. Ayay ka. Naglabing-labing na yun. Yo, dara ka basig na itaw makit-an ta. Kalawgaw. Ma'am sir, magic pante. Tanagid bitaw oh. Ilang magic panty daw lang. O gali law gawa, unsa na baligya nimo dong? Oy, ma'am sir, magic pante. Baligya na ko ni. Magic panty daw una di baligya na mga anak magic panty? Ambot lang. Uy dong, pag sure na mong baligya ha. Ana, bitaw ma'am sir, tinuod man eh. Kalawgaw lang. Bisigi daw be. I-explain sa mo akon nganong nahimo na siyang magic panty nga oh. Ordinary naman nga panty lang. Ani mo ni sir? Ma'am, ano ni siyang natawag og magic pante? Kay once isuot is babae, sinsaon pag remedyo sa lalaki, yun mabuntis ng babae. Lang. Paliton tani oh. Mas gagkuan diha uy. Dong, pilam de baligya nimo ani dong. Original price ani sir, 2,000 pero kayatag nyo, Excalibur ah. Excalibur lang. Nakay Excalibur dira lang atong paliton ni lang. Ay ambot nimo oy, ako gilapil-lapil lang kabuang mo. Isa dong ha. Paliton ko ni dong kay nakoy kwarta dire pero legit ba kani basig piki na? Legit lagi na lagi. Iya, unsao man ako kung mabuntis siya. Di lagi na mahitabo lagi. Kalawgaw pag sure dira dong ha basig binuang na ba? Para mo to, katagaan di ka warranty. Warranty. Pilang pud ka bulan imong warranty? Pagbuntis sa babae, 9 months. Ang warranty po nako, 9 months pod. Panang litag mabuntis siya, ari ako dire kay kung balay na ara diha. Saman, deal o no deal? Lang. Kalawgaw medyo nagduha pa ko ani ba? Pero sige na lang ah. Paliton ako na choy. Basta mo na to ha. Oh. Lang. Puli na tag sayo kay na natay magic panty oh para siya sayo tag aliwa. Item sold. Asa na pagka akong mangawat na nigpante? Tayan eh, naisyo naman ni kakao tog pante re eh. Medyo maipit ko ani ba? Kita nang silingan ako nang nakuwatan og pante. Lawgawa tong tawhana lang ba? Kung dili pa tungod niya, dili gano'n burot na imong tiyan ba? Ikaw manggod, to manggod ka ng magic panty. Narang magitog din ang tawhana ba? Kaya ni anak man to siya nga kung mabuntis daw ka, pabalikon ta niya dire. Kay naaman to'y warranty ang magic panty. Kuhaon ako tong bayad ako Excalibur niya, oy, may na lang to panggasto panganak nimo. Lang oh, nara lang oh. Kalawgaw na ara lagi ning tawhana oh. Dong. Dong, alis ako dong. Ako call. Saan nagituyo ng tawhana? Buntis ra ba? Dong. Ikaw man pinagbaligya dire sa mo og magic panty? Hala, patay na buntis. Oh, ako to sir, katong imong gipalit og Excalibur. Oh, kato ba? Katong panty nga binulakan lang no. Tapos katong ingon ka nga kung suoton ani niya, dili ni mabuntis bisag unsaon pagtirada. Tanawa ni unsa naman lagi ni? Niburot naman lagi ni. Wait lang sa ma'am ha, sir. Mangutana lang ko. Giunsam din niyo paggamit ang pante? Lang, giunsa man mo paggamit ang panty lang? Siyempre gisuot ang panty, yun sa man di ay. Oh, gisuot man dong, gisuot ang panty. Unya pagkahuman pagtiradas niyo giunsam niyo ang pante? Pagkahuman? Siyempre. Gihubo na mo ang panty. Kabugo dapat wala niyo hubo ang pante kay ma'am tay si Silving Ali. Kay parang dili matuslukan ng buhatan nagbibi. Tanawa, yung gihubo ang pante, natuslukan. Naano may bibi? Bro, tama bitaw lang no. Dapat wala na to gihubo. Kamanggod dali manggod ka gubo.